Mayang gabi sa tanan, naanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi, sa layko diha sa atong pagtuon, sa pagpamalandong, sa mensahe sa Ebanghelyo, karong umabot nga Domingo. Kini usa ka proyekto sa Tukod.net, inubanan sa Climaco, Tukod Christian Life Community o sa pagpaambit sa kinabuhi sa layko. Isip usa ka gamay nga tabang sa simbahan sa paghatag og pormasyon diha sa sinimana nga Bible study meetings sa mga BECs, mga nagkalain-laing lay organization sa ilang mga household o action group meetings o sa mga nagkalain-laing katuyuan sa tanan sa pagtuon sa pulong sa Dios gikan sa kinabuhi sa layko. Ako si Dr. Benny C. Magpaambit na pod sa inyo sa atong Ebanghelyo karong umabot nga Domingo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 3, versikulo 15 hangtod sa 16, 21 hangtod sa 22. Mao ni ang kapistahan sa Baptism of the Lord. Welcome og light them with my word. Karang umabot nga Domingo atong giselebrar ang pista sa Baptism of the Lord. Sa kaninga Ebanghelyo, naghatag kini sa account sa baptism ni Jesus. O madungog nato kan John the Baptist, iyang gitubag ang mga pangutana sa mga katawhan kay sila mismo nagduda nga si Juan mao usa ka Mesaya. So sa iyang pagtubag o unsay kalainan sa iyang baptism o baptism ni Jesus. Si Juan nga Bautista, siya nagbautismo sa tubig. Ang baptism ni Jesus, baptism sa Holy Spirit, no? Gasa sa Espiritu Santo. Ang baptism ni Jesus is considered manifestation of God in Jesus. Mao ni another epiphany because on this last day of Christmas season, ang gospel nagpadayag man nga si Jesus naay relasyon sa Ginoo. The son of Mary and Joseph is also God's own son. Si Lucas sa iyang Ebanghelyo na itulo ka member sa Trinity nga gipadayag or gi-introduce diri. Mao ang Father, iyang boses, o ang Holy Spirit nga ning kanaog paingon ni Jesus samtang si Jesus gibautismohan o si Jesus mismo. So at the beginning of this gospel, si Lucas naghatag nato og kanang pagtulunan nga importante kaning information about the identity of Jesus. Magpadayon ta sa Ebanghelyo. Sa versikulo 15 o 16, nagaingon, as the people were in expectation and all men questioned in their hearts concerning John, whether perhaps he was the Christ. John answered them all, I baptize you with water, but he who is mightier than I is coming, the thong of whose sandals I am not worthy to untie. He will baptize you with the Holy Spirit and with fire. So, mangutan ako sa inyo, gusto ba ninyo nga ang kalahyo, ang Espiritu Santo sa Ginoo maanakan ninyo? Si John the Baptist nag-ingon nga Messiah would baptize with the Holy Spirit and with fire. Nganong fire man sa biblical times, associated man ni sa Ginoo o ang iyang aksyon sa Ginoo sa kalibutan diha sa kinabuhi sa mga katawhan sa Ginoo. Usahay ang Ginoo ga hatag og introduction sa presensya sa Ginoo pinaagi sa paggamit sa kalayo, simbolo sa kalayo, such as the burning bush, no? Katong burning bush nga which was not consumed when God spoke to Moses in Exodus chapter 3 verse 2. The image of fire also used to symbolize God's glory. Makita man nimo sa Ezekiel
Kapitulo 1, versikulo 4 o 13. His protective presence sa 2 Kings chapter 6 verse 17. Ang iyang pagkabalaanon diya sa Deuteronomy chapter 4 verse 24. Iyang righteous judgment sa Sikaria Kapitulo 13 versikulo 9. And his wrath against sin and evil sa Isaiah chapter 66 verse 15 to 16. Ang kalayo can also be a sign of presence and action of the Holy Spirit, no? In Matthew chapter 3 verse 11 to 12 and Acts chapter 2 verse 3. Ang Ginoo naggamit sa kalayo para sa purification o paglimpyo labi na kanato. And then ang pagsunog within us, the burns within us, a passionate kaninga love, and holy desire, and reverent fear, respect and awe of God and His Word. Si Jesus nagbaptize sa Holy Spirit o kalayo. Jesus came to give us fire of His Spirit that we may radiate the joy and truth of the gospel. Sa iyang diris kalibutan nga nagkinahanglan gyud kaayo desperately sa gugma sa Ginoo, no? Nagkinahanglan gyud sa kanang kahayag o kamatuoran labi na karon sa ato karon nata sa pandemic, no? Ang iyang pulong naay gahom to change and transform our lives that we may be burning lights pointing others to Jesus, no? Leading others to Jesus. Like John the Baptist, we too are called to give testimony to the light and truth of Jesus Christ. Gusto ba ninyo na ang gahom sa Ginoo, ang grasya, ang gugma, nga makasunog ka nato brightly, hayag kayo sa ato ang kinabuhi. So, with this, brothers and sisters, with this desire, we can ask God to fill us with His Holy Spirit. Si John nagsangyaw man sa baptism of repentance and for the forgiveness of sins, no? Sa Luke chapter 3 verse 3. Puro mangutan ako sa inyo, nga naman si Jesus nga dili man siya makasasala, Ginoo man siya, nga nung nag-submit man siya kang Juan sa baptism, no? Sa Jordan. In this humble submission, we see a foreshadowing of the baptism of His bloody death upon the cross. Jesus' baptism is kanang pag-acceptar, no? Acceptar na naagyoy sinugdanan sa iyang mission. Sa mission niya according to God's will. And this is pinaagi sa pagka-suffering servant. Makita nato sa Isaiah chapter 53. He allowed Himself to be numbered among sinners, no? Nagigalubilo siya sa mga kanang makasasala diha sa iyang pagbunyag. Jesus submitted Himself entirely to His Father's will. Out of love, He consented, no? Nag-consent siya to His baptism of death for the remission of our sin tungod sa kanang kaluwasan, no? Pagtubos atong kasalanan, kita mo'y nakasula, siya way sala, mo'y nagtubos ka nato. Do you know the joy of trust and submission to God, no? Na nabatian ba nimo ang kanang salig ka sa Ginoo? Naagyoy joy, labi na og nakay dako nga problema. Og makasalig ka, makasandal ka, makasandig ka sa Ginoo. Mabati gyud nimo ang inner joy, no? Labi na imong isalig sa iya, musabit ka og unsay iyang kabubuton, no? Submission to God. Labi na naka sa distress nga time sa imong kinabuhi nga wa nagilain paglaom except ang Ginoo. Musalig na lang o isabit nimo. Then you will have peace. In verse 21 to 22, now when all the people were baptized and when Jesus who had been baptized and was praying, the heaven was opened, and the Holy Spirit descended upon him in bodily form, as a dove, and a voice came from heaven.
Thou art my beloved Son, with thee I am well pleased. Jesus' baptism is the beginning of a new creation. So nga to ang Amahan nag-proclaim His entire delight in His Son and spoke clearly for all those who hear during that time. No? The Holy Spirit too was present as He anointed Jesus for His ministry and began that day as He rose from the waters of the Jordan River. Jesus is the source of the Spirit nga gikan gayod sa Amahan o siya nag-anhi kanato kung kinsa katong na mutuo sa iya naging kaluwasan. So sa iyang baptism diay, the heaven were open and the waters were sanctified by the descent of Jesus and the Holy Spirit. Nag-signify kani sa beginning of the new creation. Kita po, mao gyapon ang may tabo sa ato sa baptism. We become a new creation after the redemption of Jesus. Heaven will open for all those who bow before the Lord, no? How can we enter into the mystery of Jesus? Well, through being humble, no? Being acceptance of faith and repentance. As it is being said, let us be buried with Christ by baptism to rise with Him. Let us go down with Him to be raised with Him. And let us rise with Him to be glorified with Him. Kinsa istorya ni si Gregory Nazianzus, no? 329 to 389 AD, no? So, do you want nga makita nato ang atong transformation kausaban into the likeness of Christ? And gusto ba nato nga kita mo'y effective instrument of the gospel? Ma-examine nato ang ato ang kaugalingon nga pagka kananaang mapaayobsanon in humility. Then we have to ask the Spirit na maawat unta nato ang kang Jesus nga kanang attitude nga gikan gayod sa iyang kasing-kasing, no? Nga unta ang heaven, ang langit mo open kanato as well. So sa atong baptism walay kanang imposible. Ang langit mo open gyapon sa ato. This is my beloved sons and daughters through the Holy Spirit in whom I am well pleased. So gasunod ba gyud ta kang Jesus? Ato bang ipangayo sa Espiritu Santo ang atong pagkabalaan, no? Ato ang pagpaningkamot nga mabalaan makasunod kay kita ni Kristo. Kay naagyoy kalipay na joy as we trust Him, as we surrender to Him. This life, no? Labi nang naapita sa kalisod, no? Kalisod sa pagpanginabuhi, kalisod nga kita magpuyo isip usa ka mga Kristohanon. So ang atong Ginoo ever ready to renew us always, refashion us in His likeness and holiness, and also through the gifts of the Holy Spirit. Kabantay ba mo sa magbuhat og kulon, magbuhat og kanang flower base, no? Kanang mag-mold sa clay. Kung masayop sila, ilaha ba ng ilabay ang clay, kinasayop sila? Or ilahang bason og tubig o hulmahon na po, masahon, kumot-kumuton. Sometimes it means something like that. Kung ngay atong decision nga kita mousab sa atong kaugalingon, dili masakit ayod kayo sa atong kaugalingon o atong usbon. But naa ang Espiritu Santo, naa si Jesus, makanunayon diha sa ato ang pagtabang sa ato ang desire, no, nga mousab na ang grasya sa Ginoo kanunay kay kita man, no, through the Holy Spirit we are anointed in this mission, in this life, as ambassadors of the kingdom of God, in His righteousness, in His moral goodness, in peace and joy. Nasa Romans chapter 14 verse 17 makita nato ni siya. So
We are called to be light and salt of His kingdom. Nga kani mo shine, mo sidlak yun ang iyang katahom o ang iyang kahumot, no? Sa mercy and goodness of God tungod sa atong pagka-witness, no? Posible gayud ang kinabuhi nga Kristohanon diha sa Matthew chapter 5 verse 13, 15 to 16. So meaning we are called as light. Unsa man ang light, no? Unsa man ang salt. Ang salt may makaingon ka nga kinahanglan na kitay lami, no? Ang ato ang kinabuhi na ilami, ang atong batasan na ilami, no? Ang atong pagkatao na ilami. Otherwise, wa gyud tay lami para sa ubang tao, dili gyud makita nila si Kristo sa ato ang kinabuhi. Dili nila makita ang pagkabalaano nato sa ato ang kinabuhi kay wa man tay lami. Ang salt, ang asin mo may makapalami sa ato ang kinabuhi, no? Unya unsa man ni ang light? Kung kita lami, then we will become a witness to others, a light to others, no? We can evangelize others. We can do mission of Christ and continue the mission of Christ because we are salt and we become light. The Lord Jesus Himself wants His love and truth to shine in us through many, many other things or many, many other ways, many ways. We find new life, freedom and joy through the Holy Spirit, no, in the Holy Spirit. We would like to ask now, brothers and sisters, sa baptism of the Lord Jesus, sa iyang kapistahan, nga si Jesus will fill us with His Holy Spirit that we may radiate, that we may shine the joy of the gospel to those around us. Because Christianity, living with Jesus as salt and light, is very possible. And we are the ones who make it possible. Thank you very much, brothers and sisters, and good evening. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Mama Mary, please help us. And of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Again, like and subscribe to our ministry video. Thank you and good evening. See you next week.